usa gyud sa makapa-dugok sa tao niining mga religious activities or mga religious leaders kana gyung makahimo og milagro. Sa Jesus daghan sa gihimong milagro, maong ang mga tao modugok gyud niya. Si San Vicente Ferrer daghan sa kay siya gihimong mga milagro, dugok sang mga tao niya. Hangtod karon tan-aw lang taan ang mga gatherings anang mga pastors, mga pari, mga obispo nga maghimog milagro. Pagkadaghanag yung tao dugok huot gud. Dinis ato wa pa may naghimog milagro, hawan nalingian yung tupad. Naon sa imong gianhi milagro. Mao na kani di ay milagro gikan mangyapon na sa Ginoo, pero kung mauna nay atong pangitaon, mauna nay atong pangayoon, nganlan dayta ni Hesus og evil or dautan. Makapahimo natong dautan ang pagpangayog milagros Ginoo. Muna ay mo pagsigig pangitaan ng milagro, halapon sisok anang naakunoy milagro, na ayo ang masakiton nga stage 4 cancer, na cancer free niya, ang nag-kratsis nga bakol nakalakaw billing kratsis, ang kananaang mga wheelchair bilin, siging kahagbong sa board exam pag adto didto gipandungas kamot aning maong pastor or maong pari nakapasar, ipanabi dayon mo daghan na kayong magpahikap sa pari o sa pastor. Hunong na taan na ha. Sige, lingay mong tupad ina manghunong na taan naayo sa sakit kay nag 2,000 Hail Mary, hala 2,000 Hail Mary dayon, himuon pang 3,000 usahay, haron lang yun maayo sa sakit, la arinatas 2,000 Hail Mary kay kanaga aritas Alliance of Two Hearts nga vigil, mag-vigil na bata karong Biyernes, arita kay maayo tas atong sakit, mamatay pabitaw pagkaugma kay way tug da tagam. Ani arba niya to mga 2,000 Hail Mary kada Miyerkules man ni sila dinhi sa parokya, wap ako moabot dinhi na ni sila. Karon nag-celebrate kuno sila sa ilang pila ka tuig na mo dinhi 5 5 years, so pwede na gyud mong mga matay. Buotan kay ni sila, no? Ana hunong na tanang milagro, makapahimo na natong dautan. Unsa may gustos Ginoo, usa matud pastubag nato sa Salmo, unsa to? Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon, nakasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Mao ni ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, mao ni ang kinaiya ni Jesus, mao ni ang kinaiya sa mga santos, mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Mao nay ganahan kay Ginoo, mao sad nay makapaprotektar nato sa mga kadautan sa kalibutan o kadautan sa atong lawas. Kanang tao nga kamaong mohinulsol, kamaong magpaubos, layo kay nas peligro. Pero kanang tao mapahitason, mapatuyangon, unya garbuhon kayo, duol kay na siya mga sakit o mga peligro. Pananglitan, ingon ang simbahan, pag fasting mo o abstinence, panahon aning kwarisma, nya ang imong yung buhaton, kaon yun, kaon. Tanawa, di ba inig Easter Sunday, bilarana na ka. Kay ni grabe man imong diabetes, ni grabe man imong kolesterol, patuyang magkaon. Nabitay tambal, nabitay tambal.
Ana. O sige, pagarbog yun. Ingnan kas Ginoo sa mga pulong sa Ginoo nga biyain na ng bisyo, labi na ng suyop, kanang sugal, kanang kabit, ug uban pa. Biyain na. Patuyang yun. Tuom ka na. Dipindi na sa pagdahoy. Tanawa. Di ba maggubot yun ang kinabuhi ni mo. Magkabuwag mo sa imong asawa, dumtan ka sa imong mga anak, magkalitsi-litsi ang imong kinabuhi tungod anang pagpangabit, tungod sa anang pagsigig suyop. Di ba? Siging sugal. So, ang tinuod di ay nga pangayuon nato sa Ginoo, dili milagro, kung dili ang tuburan sa milagro. Unsa may tuburan sa milagro? Usa ka mahinulsulon o mapaubsanon na kasing-kasing. Ako bitaw, sige raman jud ko din higpaubos o pamaligyag slat. Magpaubos ra gyud. Gagmay halin, okay ra. Dako sa halin, mas okay ra sad. Paubos lang. Mahurot og kahalin in 2 months, okay. Mahurot og kahalin in 2 years, okay ra gyapon. Paubos lang. Di ba? So salamat sa ninyo nga naminaw sa atong pagpaubos na natay halin gahapon as of yesterday. 5,662 slots na ang atong halin. Pakpa. Sige ginig. Increase na hinay. Naapay 70,338 slots nga halinonon. Paubos lang tano. Hinagmayng halin, niya kamusad, mapaubsanon rasad mo kayo, moingon, Pader, mauragid tao ni akong mapalit. Pilaman, kuan lang, mga 10 slots. Uy, imo ra ning gira, kadako na ani. Ay, sus Pader, gamay ra kay nastanan. Napagani giningon, Pader, ako lang sa nirong pauna-una, gamay ra jud taon kay ni Pader. Pila man ka slots? 108 ka slots. Anong waman mo malipay? 108 ka slots, 54,000. Ndota. Naku, gamay pa din niya. Praise the Lord, biya mo. Napagay mo abot lag kalit, ay lang nagisulti pa der. Pila man ka slots? Kuha lang sa pa der, mantinil lang sa tag 200 ka slots. Gimantinil raman. Pero mapaubsanon ba? Amot, di ba kato sila garaon? Mapaubsanon. Ano bang dili kinahanglang ibandilyo? Daghan baya kayong angayan unta karong magpaubos unya makahatag og kaayuhan sa katilingban sama anang imong yuta, imong yung koralon. Nya ang imong silingan galisod og agi. Pagpaubos nga kining yuta dili ni ato. Nga kanang imong silingan maunay angay higugmaon, dili ang imong balay ug ang imong nataran. Wa kasuguan ni Kristo higugmaa ang imong yuta, higugmaa ang imong balay, kung dili higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon. Kung mapaubsanon tag kasing-kasing, makahuna-huna gyud ka unta karon nga Kwaresma, labi nagsigi kag simba, makahuna-huna gyud ka, ako kaning iirog ang akong koral aron makaagi sa dangilang sakyanan nga di maglisod ang akong mga silingan. Naara bagi daghan kay dinhi bisan dinhi kini sa atong parokya, naman koy daghang maagian dinhi nga anang galisod gyud ang silingan unya dako pa kaig lugar iyang nataran. Tan-awa unyag moabot ang linog nga niigo sa Turkey. Mupuyo pa kadiyas imong lugar, labi nang liki na nagmaing yuta. Mupangga pa ka nang imong balay, labi mga lusno na. Nya ikaw nakaikyas kag jutay kay naginom-inom ka dito. Uli nimo ang imong anak, ang imong mga kaubas balay nadatuga na sa mga dagko kayong siminto nga imong gihimo kay kunuhay protection sa imong kaugalingon. Nya mao din nimo datog nimo automatic nga nitso. Makapugong ka na. Ang Ginoo ra gyud makapugong sa movement sa kalibutan. Kay ang tanan nga movements dinhis kalibutan
pinakagamay o pinakadagko nga movements nagikan sa Ginoo. Nya, pwede na mamanipulate sa yawa ang movements of nature. Pero kung protektahan sa nas Ginoo, tungod kay nahigugma siya sa mga tao nga iyang buot untang dauton sa yawa, di gyud kahimo ang yawa ana. Muna'y tinuod nga deliverance ang mahinulsulon og mapaubsanon na kasing-kasing, dili ng pagsigilag paninghag anang yawa sa ngalan ni Jesus, pahawa sa tanas. Ay mo pahawa raman na, pero mubalik raman na siya. Mubalik raman. Kadaghang mga exorcist nga giyawaan, dali kay masuko, hasta pangpari kasabaan. Ikaw pa di ka mo tuon na mo nga exorcist mami, nawa nagiyawaan na ka. Di ba? Oh. Lingi ay mong tupad. Yung na naghinulsol na ka. Kamong mga asawa, naghinulsol na mo sa inyong pagkayawyawan anang inyong bana, sa inyong pagkademanding. Kamong mga bana, naghinulsol na mo sa inyong pagkabisyoso, siging inom, sigarilyo, sugal, nga chicks pag ginagmay. Hinulsol na mo ana. Kitang mga pari, o kaming mga pari, naghinulsol nami sa among pagka-adik anang mga bisyo, adik anang mga luling hayaw, adik anang mga pleasures, adik anang kwarta, mga sakyanan, mga balay o yuta. Pari man unta mi, pero na adik man hinuon. Bisyo na na. Maghinulsol na tang mga pari. Ipakapin na tong mga obispo o mga kardinal. Maghinulsol na ta o magpaubos. Di ba? Mas hait mamog tinutukan ako. Kamong mga ginikanan, pag hinulsol na mo anang siging kasaba anang mga anak, disiplina kuno, nya kasab-an og maayo, balikason pa, buybuyon pa, ibuli pa, bunugon pa, kunuhay disiplina para sa maayong kaugmaon. Hoy, gapataka na lang mo ang maghatag og maayong kaugmaon sa inyong mga anak, mao ang Ginoo. Pag hinulsol na, pagpaubos na mga ginikanan, aron ma-secured ng kinabuhi sa inyong mga anak. Di ba? Kana gid unta. Maunay tinuod nga tuburan sa milagro, kay ang Ginoo man maoy magsapnay na nato tungod sa iyang dakong gugma. Maunay nahitabo sa Ninibe. Naglagot na ang Ginoo sa Ninibe. Gipadad-an niyag propeta aron pagsulti nga 40 na lang kaadlaw hutdo na magpatay sa Ginoo, kay wa na gid na mauyoni ang inyong kinabuhi. Sukwahi na kaayos gitudlo sa Ginoo. Sus pagkadungog sa taga Ninibe ni Jonas, naghinulsol man, di naman mo kaon, di naman mo inom tungod sa ilang pagbasol. Apil na sa danghari, apil na ang mga hayop. Kita ra ba karon mas pinangga na tong hayop usahay kaysa tao. Siging himo ana mga pigiri perting bahua, wa na maghuna-huna ang iyang isig katao, nagsakit ng buhok ang ilong, siging hanggap anang baho siyang pigiri, kunuhay maoy iyang livelihood. Pero gipatay ang silingan, bahala nag wa gi konsensya ba? No. Na, samot ra ba mo kasuko nako? Oo na. Pagkakita Diyos Ginoo nga naghinulsol ang tanga ni Ninibe, ingon din siya, dili na nako idayon pagpatay ang mga tao. Ang saman to, milagro, dili. Hoy, tubag. Mao to'y tinuod nga milagro, wa pangayua, gibuhat sa tao. Gahapon bitaw na ako'y gimisahan, ingon labiliba ginamo nimo pa dire, dako na jud kay improvement ang San Vicente, murag gyud gimilagruhan ana nya una sa ko ngano man daytood no nga na improve maning parokyaha. Mao di ay kay kita dinhi nagtinabangay
sa paghinulsol o pagpaubos. Sige kog pakilimos baligyag slat tungod kay tinuod man sad nga wa kita dinhi enough income para iusab o ipalambo niining parokyahan. Pagkadaghan sa mga kasing-kasing nga gitandog sa Ginoo. Nya ang gipangtandog sa Ginoo nganing palit na tog slots, gipangtagaan sa milagro sa ilang pagkamahigugmaon o pagkamatinabangon. Hala ang uban nangahimo sang nangahiled sa ilang mga sakit, labi na gyud natagaag kalinaw, kalipay, kauswagan. Hala nanabi na sad, nanabi. Amao na ni ron, gatakod-takod kisay gabuhat ani ang Ginoo. Kinsa may nagpaubos o nagsigig paningkamot nga di kita magpakasa dinhi, labi na ng kahakog sa kwarta. Kita apil ko nga inyong leader sa simbahan, apil na sad mong tanan. Nag-away-away ta dinhi panagsa, maghiusa ta. Nag-iyahay tas una, karon maghiusa ta. Di ba? Pagkanindot, kagkanindot. Og naapay daghang milagro nga himuon ang Ginoo niini. Ana bang di nato duslitan ang pabilo sa kasuko ato Hinoong paggon sa tubig sa pagkamahigugmaon. Di ba? Ay, mughilak diha, nindog na ta.